Bisag asa ibutang ang mga Sugbuanon, wa gyuy makapugong sa pagpaambit niini sa ilang talento. Sama na lang sa 28 anyos nga si Raechelle Mae Faelnar Bulawan, lumad nga taga dakbayan sa Mandaue ug nakadaug sa Awit Ng Lahi 2023 sa Norway. Ang iyang kadaugan naghatag og Garbo nato dinhi sa Sugbo. Apan sa wa pa siya niadtog Norway, usa di ay siya ka-champion sa Sinulog Idol 2011 ug miyembro sa usa ka grupo sa mga awit dinhi sa Sugbo. Busa karong buntaga, ato siyang ilaylahon ug atong sayran ang iyang makadasay nga istorya sa kalampusan. Maayong buntag, Raechelle, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Please greet all our kapuso, ilabi na si mong mga paryente dinhi sa Cebu. Hello, my buntag sa puso. Hello. Thank you so much for having me here. I'm very, very grateful for this, and I'm still in shock. Shock pa rin po ako. Hangtod karon, di ba? Mix na. Raechelle, congratulations for another proud moment sa imong singing career. Pwede ba minimong mapaambit sa imong bag-uhay lang nga kadaugan? Bisag layo na kay ko sa Cebu, no? Naabot gyapon ako ang achievement diha sa Cebu, and grateful kaayo ko sa ako ang pamilya na nag-support since semifinals. Kaya ang semifinals manggod sa competition is more on YouTube votes, so views and like siya. And daghan kay kong family and friends nga support jud diha sa Cebu, kay tungod pag-upa ko diri sa Denmark, wala pa jud kay ko dako nga circle diri sa Denmark. So more on support jud ko diha sa Cebu, and salamat kaayo. Raechelle, kumusta ang imong kasinatian sa pag-apil sa contest? Unsay mga dakong hagit nga imong na-encounter? So pagpadung pa lang nako sa Norway, since own expense ni siya kasi it's a Norway event, and they already told me if ever na madala ko sa grand finals, okay ra jud ko nga mo gasto, kay tungod ang ako ra yung main purpose is to get an EU title, kay diha man jud ta magsugod. Raechelle, during the finale, unsay nagdagan sa imong hunahuna that time ug unsa usab ang imong kanta nga giawit? Decided to sing I Can, and rendition ni siya sa ako ang girl group diha sa Cebu, which is the Baka Girls. And while na ako sa stage, na-feel dyan na ako ilang presence na mura kong gakanta kami tolo. And mura kong hapit kahilakon sa almost end of the song, kay I use my own voice para sa ilahang voicing. And this time, let's get to know you more. Kung kinsa si Raechelle, unsay work nimo din ha? Just a little background about you. So, nag-work ko sa hotel karon, and also part-time job ra na siya since I'm also studying Danish language as of the moment. And nag-work sad ko part-time po sa Asian store. And kung sa Cebu, of course, I'm a singer, lobby singer, diha sa mga 5 stars hotel diha sa Cebu. Busa, we won't miss this chance, Raechelle. Can we ask for a short a cappella from you? That I can live, I can love, I can reach the heavens above, I can right what is wrong, I can sing just any song, I can dance, I can fly, and touch the rainbows in the sky, I can be your good friend, I can love you until the end. Wow, you're such a winner, Raechelle. Thank you for that song. Busa, doon na ba kayo gustong pasalamatan ug alang kang kinsa nimo gihala ang imong kadaugan, Raechelle? Of course, ihalad din ako ni Senyor Santo Niño. Para ni niya ako ang performance ug akong gibuhat. And lastly, Raechelle, unsay mensahe nimo sa mga aspiring singers, ilabi na katong mga daw nawad-an na og paglaom? Yes, ang ako na yung i-message sa mga aspiring singers, no, is just keep going, keep singing. Ako, since 15 pataon ko nagsigkanta, I'm 28 years old now, and I still can't believe na I was able to win another competition dito sa Norway. And of course, ang akong mensahe ra dyan is don't change, keep going, because your attitude will bring you anywhere. And thank you for your time and your message. Congratulations once again, Raechelle.